Usara sa kahitasan. Mga isod, Hari Kristo, may buntag. Wapa tayo, inyong mga lukay. Kamu po. Sunod sa 5 kasimana na nandang kita. Inagi sa mga buhat sa kaluoy o penitensya, pagpuasa, alang sa pagsunod kay Kristo, sa pagsaulog sa misteryo, sa Pasko, sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Karon nagkatigom kita aron pagsugod nining solemne nga pagsaulog duyog sa tibuok simbahan nga naglukop sa kalibutan. Si Kristo misulod nga madaugon sa iyang kaugalingong syudad aron pagtibawas sa iyang buhat sa pagkamanunubos nato. Kining buhata mao ang pagpasakit, pagpakamatay o pagkabanhaw.